Oo. Di namili ko dahil na isang kauban. Usa na usa. Ha? Kari ka box na. Bakos kon. Usa Wala, gabi na ako na kauban ba? naman ay Kaya nga masya, tinga, ma, na, siguro ni mama. Ikaw na, kimundo nga ang tagtiyom. Nagluwag mo. Lumag mo. Ano ka nakabagong kuyo-kuyo? Ang nga ni, inyo nga isa, ma. Sir, dahil. Tapos man ito. Ibo dia. Oh, isda to kuno isda. Kota. Kwantong dito. Ang gida mo naman kasagpul, di man makaon pul. Ha? Magay na ako pa-picture ang kamani, kaya mo na mo nakita ng patay magkatawa. Oh, na may dagko na kaya. Tapos man ito. Hindi makaon ba? Awa. Nanay, tatawag ka dyan pul. Katawa ko na ako lagi. Yan na pagduwa, offline naman na. Tunga na niya. Kilo na gida. Simbura na. Gamay-gamay pa kaya. Nakita kay Glukos, impliker lang, no?